Go na. Okay. Dahil na makuha eh. Man kayo. Angay bitaw gyapon ta na. Apil mo siya po. Oh. Okay. Ikaw sa nga. Guys, ora kuan to ang mong. Okay mga guys, ang among challenge murag wa makuha ganiya kay among kameraman, ang among kabaw wa pa man kuna-una maglunang opay kamera. So karon amon ibalik og challenge sa mo kung kinsay makuha ning sanilas nga kana ang way kupot ang kamot, may maka-angkon sa 1,000 pesos. So karon ready na among kabaw usa ni lunang na gani guys opay kamera. So karon ako sin palunangon og usab. Yeah, ang premyo ini guys. Si Sir Benjo Laboka. Sir Benjo Laboka may mo premyo ani. Klaro na ni guys. Ready na. Ready na. Ganda ni una ng kabaw. Mga guys, tanawa guys, mura lagi kog mga kuwagi na unsa na ni akong gagawin. Ato loy kamot loyo. Oh, yeah, right. Ready. Kinahanglan ang imong audio mo sagid sa PC ha? Yes, sir. Oh, unsa man pangitag paagi nga di mo sagid ang imong kamot sa PC? Yeah. Ready. 1, 2, 3, go. Balik, basta mo sagid. Layo ra mo gamay. Albal bay kayo. Nako, kurma. Kamot. Antiil, kungkong antiil, ana. Kungkong yun, kungkong. Yeah. Kungkong. Di man di mabikid ni. Tikwan. Nindutan yung challenge sa limukoy guys. Pero ang nakapabor kay gift premiuhan ni Sir Benjo og 1,000 1K. Yeah, tikwan. Ina so sa bali. Mga guys, pura lagi kong kabaw ano guys. Okay. Ako sa kuno kong mata kay di mo kita. TikTok. Oh, TikTok, ready? TikTok ra. Sige. Okay. Atin. 1. Dito ba? Ampo mo guys, nabukuhan na ko guys. Layo-layo mo guni guys. Gato. Nasuda na kung dugan guys. Pasa ko. TikTok na ko. Kamu na sad. Oh. Ako na say katawa ron. Tawa ha? Kita ni ngita. Opo bayat. Idol guys ha. Opo bayat. Ano na siya? Beta naon tani guys. Okay ba ni ron makabunbong si mo dai? Magsige maghambo guys. Gilalim ni amo ang gibuhat guys. Mga kwarta mo giti ora mi.